Maghiusa kita. Pagsimba. Pagdaig nining Santos nga Eukaristiya. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Ang samahan sa nakog sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon, suma sa kalendaryo sa simbahan karong Dominguha, mao ang ikaupat na Domingo sa Pasko sa pagabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. 1964, gi-establish ni Pope Paul VI na sa matag ikaupat na Domingo sa pagabanhaw suma sa Ebanghelyo, pagatawgon o Good Shepherd Sunday, o giaghat usab kita matod pa ni Pope Paul VI, 1964, nagideklara niya nga World Day of Prayer for Vocations. Magampo ta nga ang Ginoo magpadala siya ng mga tao nga mahimong mga ngani nga motubag sa tawag diha sa pagka-relihiyoso, diha sa pagkapari. Busa aron maandam ta ang muhala ni ining Santos nga misa sa makadiyot diha sa kahilom sa tumang pagpaubos atong hinonsulan ng atong mga sala. Ginoo, Ginoo, kaloy kami. Cristo.
Kristo, Kristo, kaloy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasailuon sa itong mga sala, dadon ta kita niyas kinabuhing dayan. Gloria in excelsis Deo. Kami Himaya sa Diyos, Himaya sa Diyos, Himaya sa ima sa kahitasan, Himaya sa Diyos. Alingkod sa tuwa, sa Diyos Ama, Ginoo Dio, uma sa Espiritu Santo. Amen. Magampo kita. Magagagahom og tunay nga Dios, dada kaming anhas katilingban sa mga nakatagamtam sa mga kalipaing langit nun. Aron madangat namo ang kamapaubsanon gumikan sa kaligon ni Kristo among magbalahantay.
Kini among ipangayo, pinaagi sa among ginahasa Kristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios, hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro, nga napuno sa Espiritu Santo, mitubag kanila. Mga pangulo sa katawhan o mga kadaguan sa templo, kung kami gisukit-sukit, karon-aron mahitungod sa naayong buhat nga nahimo alang sa bakul, o sa unsang pagiha siya naayo, nan, angay masayod kamong tanan ug ang tanang katawhan sa Israel, nga kining tawhana nga nagtinhog dinhi sa inyong atubangan, na ayo sa hingpit, pinaagi sa gahom sa ngalan ni Hesukristo nga Nazaretnon. Kadtong inyong gilansang sa krus, ug unya gibanhaw sa Dios. Si Jesus, mao ang gihisgutan sa kasulatan nga nag-ingon, ang bato nga gisalikway ninyong mga magtutukod og balay, nahimo hinuon nga labing importanteng bato. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya, kay wala nay laingalan sa tibuok kalibutan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga makaluwas kanato. Ang pulong sa Ginoo. Ang bato nga gisalikway sa mga matutukod, nga himo bato sa kanto. Pasalamatin niyo ang Ginoo kay siya maayo, kay ang iyang kaluoy nagalutad hangtod sa kahangturan. Labing maayo ang pagdungop sa Ginoo kaysa pagsalig sa tao. Labing maayo ang pagdungop sa Ginoo kaysa pagsalig sa mga prinsipe. Gikan sa unang sulat,
ni San Juan. Palandungan ninyo unsa kadako ang pagigugma sa amahan kanato. Gigugma kita niya pag-ayo nga tungod ni ini giisip kitang mga anak sa Dios og kini matuod gayud. Wala makaila kanato ang kalibutan kay wala man kini makaila sa Dios. Minahal kong mga igsuon, kita karon mga anak na sa Dios. Apan wala pa nato matino kun maunsa gayud kita. Ang nasayra nato mao nga inigpadayag na ni Kristo, mahisama kita kaniya kay makita man nato siya sa iyang pagkamao gayud. Ang pulong sa Ginoo. Kaniniya. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, "Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Ang sinuhulan lamang mudagan, inikakita niya sa lubo nga nagpaingon na kanila, kay dili man siya maayong magbalantay og tag-iya sa mga karnero. Busa tukbon sila sa lubo og patibulaagon. Ang sinuhulan mudagan sanglit kay sinuhulan man lamang og walay pagtagad sa mga karnero. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ingon nga amahan nakaila kanako, ako nakaila sa amahan, nakaila usab ako sa akong mga karnero, ug sila nakaila kanako, ug ako andam pagpakamatay alang kanila. Ako adunay ubang mga karnero nga wala mahisakup ni ining turila. Kinahanglan, dadon ko usab sila nganhi, ug mamati sila sa akong tingog, ug mahimo silang usa na lamang kapanon, ubos sa usa ka magbalantay. Ang amahan ay gugma kanako, ug ako andam, ngamot pagtugyan sa akong kinabuhi, aron madawat ko kini pag-usab. Walay makahimo pagpatay kanako, magpakamatay ako sa kaugalingon kong pagbuot. May gahom ako sa paghalad sa akong kinabuhi, ug may gahom usab ako pagbawi niini. Kini ang gisugo kanako sa akong amahan." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Niya na usab kita sa atong Matag Domingo nga misa alang sa mga masakiton. Nagihatod ka nato sa maayong kabubuton sa mga kamadrihan sa St. Paul Missionaries nga ang ilang balay anaa manukad
dinhi sa Jones Avenue sa Cebu City. Daghan nagnunot niining atong sibya pinaagi sa telebisyon kining atong Sunday Healing Mass. Malipay ta nga makadungog nga ang mga binilanggo diha sa atong provincial jail, nagnunot pud sila. So maayong buntag ninyo diha ang mga binilanggo natmong mga igsoon. Ug labaw sa tanan, kamong anaa karon diha sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay na tungod sa kakulian sa inyong lawas nga duna moy dagkong sakit na gihambin, gihatod gayod kini kaninyo alang nga kamo matag Domingo makaapil, makapadayag sa inyong pagtuo sa pagsimba o pagdayag sa atong Ginoong Hesukristo. Karong Domingo ha, gitawag o Good Shepherd Sunday tungod kay ang Ebanghelyo nga bago pa lang natong nadungog, naghisgot man kabahin na ang Ginoo iyang gitandi o gihilagway ang iyang kaugalingon sa usa ka maayong magbalantay. It was in 1964, Pope Paul VI iyang gi-establish ang World Day of Prayer for Vocation. Aron kini pag-aghat sa mga magtutuo nga mutubag sila labi na gyud diha sa espesyal nga tawag sa kinabuhi sa bokasyon sa pagkapari sa pagkareliyoso or consecrated life. Sa simbahang Katoliko dunay upat ka kutong ang bokasyon sa mga magtutuo: kaminyoon, consecrated life, pagkapari o diha sa kinabuhi sa pagka-relihiyoso. Apan nasayod ta nga kitang tanan isip mga binyagan, gitawag ta gayod sa tanyag sa Ginoo nga atong dadon, we go to the world and spread the good news of salvation. Sa to pa, sanglit kay kita mga binunyagan man, doon natay dakong responsibilidad, doon natay dakong kaakuhan o kinahanglan nga atong tubagon ang hagit sa Ginoo, nga atong dadon ang mensaheng maayong, ang mensahe sa maayong balita ngadto sa kalibutan. Ang kalibutan nga dili mutuo Ginoo, ang kalibutan nga daw, ang kalibutan nga hakog, ang kalibutan nga materialismo. Mao kini ang atong hatdan, atong tanyagan, tagaan sa mensahe sa maayong balita sa kaluwasan. Mga igsoon, ang atong pagkabinunyagan kada usa nato mahimo usab kitang o giisip usab kitang mga maayong magbalantay. Kay kada usa nato dunay mga tao nga gipiyal kanato sa atong kinabuhi aron diha nga kita isip mga binunyagan, isip kita nga mga magtutuo ato silang bantayan nga makadungog unta sila sa hustong tingog sa atong maayong magbalantay. Akong paningkamutan nga itanyag ug unsa may mga karakteristik sa usa ka maayong pangulo. First of all, to be a good leader, o kita isip Katoliko Kristiyanos man, ang atong hubad sa pagkapangulo mao ang pagtamod sa servant leader. Pangulo siya apan siya usa ka ulipon na pangulo. Sa to pa, mualagad iyang ihatag o ihalad ang iyang tibuok kinabuhi alang sa mga tao nga gisangon sa iyang pagkapangulo. So para nako unsa may nindot nga batasan o kinaiya sa usa ka maayong pangulo: a good leader must always lead by love, motivated by love.
But what kind of love? Of course, kay mga Kristiyanos man ta, kanang gugma nga sumagyod ni Kristo, kanang gugma nga gika ni Kristo, ang gugma nga mahibawong musakripisyo, ang gugma nga kahibawong muantos. So ang usa ka maayong pangulo, kinahanglan magasukad gayod ang iyang pagpangulo diha sa kinaiya sa gugma. Tungod kay kanang gugma, dili man na tapulan. Ya, ang gugma dili na kapuyan. Ang gugma kanunay gyud niyang buhaton ang tanan alang sa kaayuhan sa iyang hinigugma. Mao na nga ang usa ka maayong pangulo sanglit kay siya minanduan man o gisugo man sa gugma, mao nang mahibaw gyud siyang musakripisyo, muantos tungod og alang sa iyang mga panon. A good leader must always lead by example. Dili pinaagi sa pulong, kundili ang iyang kinabuhi mismo, ang iyang mga lihok, ang iyang mga buhat, lanog kaayo, aron nga ang iyang panon, mununot niya ug mutuo sa iyang maayong ehemplo, isip siya maayong pangulo. Nadinhes Mingdanilya, tingali nakamatikod mo nga inighuman ako og misa, muduol ko sa atubangan, unya akong paduolon ang mga bata. Ako ning gihimo sa bag-o pa kong pari. Nga ako giyong tawagon ang mga bata aron sila muduol sa altar og muamin. Unsa may katarungan? What is the reason behind why after the mass, magpaamin mangkos mga bata? Hindot kayo ang nahitabo tungod kay sa katuigan, sa gitason o sa gidogayon sa akong pagkapari, akong ikahibalag ang mga bata nga nanagko na sila o di yun sila malimot. Nasa gagmay pa sila, mudagan sila atubangan sa altar o muamin sila o it live an imprint, an interpretation sa ilang kinabuhi. Nga kadtong maong yano kaayo nga buhat nga magpaamin ko nila, hangtod nga sila nga nadagko, nakahatag tog, dako kaayo nga influensya sa ilang pagtuo sa Ginoo, mga igsoon. And for me, that is an example that we can lead people by our example, not by words, kundili ang atong mga binuhatan, simple gesture of goodness and kindness, attention, makapadani sa panon sa mga tao nga gisangon kanimo ngadto sa kinabuhing matarong. So a good leader must always lead by good example. Ikaduha o ikatulo, a good leader must always be available. Sa kanunay, kanabitaw ang giingon sa kanta, what is love without time? So kay ang imong pagkapangulo, nahasukad man sa gugma, mao na nga ang tinuod nga gugma, muhatag yun siya panahon sa iyang mga sakop. Availability. Dili anang panultihon ba nga sayon duolon, pero lisod pangitaon. Sayon untang duolon, pero hastang lisura pod pangitaon, mga igsoon. Meaning, a good leader must always have the time. Ang iyang presensya, ang iyang panahon, alang sa iyang mga sakop. A good leader must always have the right vision or direction sa iyang pagkapangulo. Na siya as a good leader, magunagid siya diha sa iyang pagpangulo. Ngano man, kay tataw, klaro kaayo ang iyang padulngan. Sanglit kay kita mga Katoliko Kristiyanos man, ang atong giya sa atong padulngan, of course, the Lord Jesus Christ Himself claimed that He is the way and no one comes to the Father except through me. So sa ito pa, ang usa ka pangulo, nakahibaw siya asa siya padulong, kay wa man gid niya ilingiw, wa man gid niya
wa mgid mawa ang iyang pagtanaw diha sa atong maayong pangulo, ang maayong magbalantay nga mao ang atong Ginoong Hesukristo, mga igsoon. So ang usa ka maayong magbalantay, doon na siya'y padulngan, doon na siya'y maayong panglantaw. Mao na nga sa atong pagkakatuliko Kristiyanos, salamat tungod kay ang Ginoo naghatag kanatog maayong panglantaw, maayong paingnan, kay lagi niingon man siya, I am the way. Ang nakanindot po daning pag-ingon sa Ginoo nga I am the way, wata niya pasagdi nga ilang gitudlo sa iyang kamot, simod ang agianan, kundili Jesus Himself becomes the way. He is the way. Sa ito pa, sama sa gimugna sa atong Santo Papa, ang Synod of Synodality, walay maguna, walay maulahi, magdungan tagpanaw. Ug ang atong panaw, tataw o klaro kaayo, tungod kay ang atong agianan, si Kristo man ang atong agianan. Ang usa ka maayong leader, duna sad siya empathy. Panahon sa paghilak, mohilak siya. Panahon sa kahudyaka, makighudyaka siya. Panahon sa kalipay, duyog siya sa kalipay sa iyang mga sakop. Doon na siya'y kasing-kasing, doon na siya'y pagbati sa iyang mga sakop, mga igsoon. Ug ang katapusan, nga para nako, ang karakteristik sa usa ka maayong leader, doon na siya'y relasyon, doon na siya'y intimate relationship with his constituents sa mga tao nga gisangon kaniya, mga igsoon. Kana bang iyang yung tahoron ang dignidad sa matag tao? Kay para sa usa ka maayong leader, a Christian leader would always consider his constituents as the living image of God. Mao nang iyang yung tahoron ang dignidad, respetaan yun niya. Dili niya pasakitan, dili niya biyaan, dili niya daog-daogon ang iyang sakop, kundili iyag yung itahan. Ug sama sa atong maayong Pangulo, sa nahitabo sa milagayang Biyernes Santo, iyag yung gihalad ang iyang kinabuhi. Aron kita nga iyang mga karnero, ang iyang panon, makabaton gyud sa tinuod nga kinabuhi. So salamat niining atong pagsaulog sa ikaupat na Domingo sa pagkabanhaw sa Ginoo tungod kay gipahinumdumanta na si Kristo ang atong maayong magbalantay, kanunay gyud siyang nag-agak ug nag-giya kanato sa atong panaw sa kinabuhi. Doon naman guro'y giingon nila crisis of leadership o crisis of authority. Kay sagad nga mga tao nga giisip na itong mga pangulo, nga gihangad na itong mga pangulo, malagmit na nga pakya sila sa ilang pagkapangulo. Nga para na ko doon ay upat, kung wak ko masayop. Number one, isaman, atong mga politicians, they are the leaders of our community. No? Yan ay hibawa na mo, labi na dinhi sa atong nasod, dili tanan, pero sagad lang, no? Atong mga politicians, no? Nanagan sila, dili lang aron pag-alagad, kundili gihimong negosyo ang ilang pagkapolitiko. Ikaduha, isa man, mga pulis, bantay sila sa kalinaw, gitagaan sila natog armas, aron ang ilang armas pagpanalipod nato. Kita na ilang gipanalipod, kita may ilang gipamusil. Adili tanan, no? Ikatulo nga P, professors, dili sa lagi gihapon tanan, no? Ang atong mga magtutudlo, mga igsoon. Ikaapat, isa man ang ikaapat nga P, atong mga kaparian, mga pari, priests, no? Pakyas, tungod kay sila nga maayong giisip nga atong magbalantay, apan adunay kapakyasan nga nahimo
ang mga pari. Ikalima, triling ka ini. Sa maning ikalima, nga doon ay authority, crisis and authority, nga igsoon. Parents, no? Ginikanan, nga igsoon. Nga nahibaw gayud kita nga ang tanan magasukad yun diha sa ginikanan. Ang pag-umol sa usa ka tawo magasukad yun diha sa ginikanan. So ang akong buti pasabot, mga igsoon, nining atong pagsaulog sa ikaupat na Domingo sa Pasko sa pagabanhaw sa Ginoo, mahinomdom unta kita kanunay, nga doon natay maayong magbalantay, nga kanunay nag-agak, nag-giya, ug siya maoy nagdala kanato ngadto sa dapit nga gitagana alang sa atong kadaugan ug kahimayaan, sa atong pagsunod sa kabubuton sa Dios. Hinaot pa unta. Manindog ta og atong ipadayag ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Nagatuo ako sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kang Hesukristo ang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, yanat ni Maria nga Berhin, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay gilubong, mikunsad sa mga minatay si katulo ka adlaw na banhaw, bisaka sa langit nagalinggo sa turo sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasailuan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas, o sa kinabuhing dayon. Amen. Sa matag pangamuyo ang atong itubag, amahan pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, mahisama unta kang Kristo, ang maayong magbalantay, nga anda magpakamatay, alang sa ilang panon, magampo kita sa Ginoo. Nga ang paagi sa pagpangalagad sa mga lideres sa atong nasod, dili unta mahisama sa mga magbalantay nga sinuhulan, nga mukabad sa pagdagan sa panahon, sa peligro o kalisdanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia, among pag-ampo. Kaniining World Day of Prayer for Vocations, ang atong mga kabatanunan, magpatalinghog unta sa tawag sa Dios sa pagkapari o pagkareligyoso, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia, nga maabot na unta ang takna sa kahiusahan sa mga Kristiyanos sa tibuok kalibutan aron matuman ang gipangandoy sa atong Ginoo nga mausa ang iyang makarnero sa usa lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pag-ampo. Nga imon tayong isipon, nga takos o nga puslanon, alang kanamo, nga ang halang dong Teofilo Kamumot, mabayaw na, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia, ang among pag-ampo. Nga makaplagan unta sa maayong magbalantay, ang mga nangamatay, o gadon ngadto sa langit noong puloyanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia, ang among pag-ampo. Amahan, gibanhaw mo sa Jesus gikan sa kamatayon, pangayoon na mo nga imo kaming mugnaon pag-usab nga Diyos kinabuhi nga mahimayaon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all flesh.
this saving cup and feel your presence, O Lord. As we offer these bread and as we bring you this wine, bless them, Lord Jesus, feed us now, give us life. Send us your Spirit, the source of our lives, and together we will serve you with love. Pagampo mo mga igsoon, naroon ang iniyog ang akong sakripisyo, dawaton sa Diyos nga makagagahom sa tanan. Itugot Ginoo ang kanunay nga pagkalipay pinaagi ni ining mga misteryo sa Pasko aron ang walay hunong nga buhat sa pagpanubos kanamo mahimo nga tinubdan sa mong kalipay nga walay katapusan pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat sa Ginoong atong Diyos. Matarong yun nga magpasalamat minimo kanunay sa tanang dapit kay wala siya muhunong paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo ug sa dihang imong sa imong atubangan na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban si Kristo nga gikahalad dili na mamatay siya ang kordero nga kanunay buhi bisan gipatay uban sa mga anghel mga santo sa langit nagsangya mi sa imong himaya duyog sa ilang wayhono nga pag-awit. Santo, santo, santo. Santos gid ikaw, Ginoo, tuboran sa nang santos, padala mo ang Espiritu ron pag-santos. Ining mga gasa ron mahimo kini alang kanamong lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit, siyang kaugalingan, mikuha siyang pan, pasalamat kanimo. Ipikas sa mihatag ni ini, ngadto siya mga tinunan o bingon. Dawata kini, ninyong tanan o kana, kay kini mo ang akong lawas na itugyan alang kanimo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya skalis, pasalamat ka niyong mapag-usab. Mihatag ni iningad doon siya mga tinunan o mingon. Dawata kinig, panginam ka mong tanahan gikan ni ini, kay kinimo ang kalis sa akong dugo,
sebab ugtunhayng kasabutan, dugo ngayo laalang kaninyo alang sa na mga tao, mga sala mapasayin, buhatan niya rin pagandong kanan. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Paghandam sa kamatayan, pagabanhaw ni Heso Kristo, nagahalad minimo amahan ining paan sa kinabuhi, kalis sa kaluwasan, ipasalamat minimo tungod kay, imo kaming giisip nga ngayon nga mo atubang o mualagad kanimo. Himuang nga kaming mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa rin sa Espiritu Santo. Hinamdami ginawa ang imong simbahan sa buo kalibutan, himuang nga mahingpit mi rin sa gugma, uban ni Francisco among Papa Jose among Obispo sa nang mga pari. Namdumi nga mo mga igsoon nga nangamatay. Kaluwi kaming tanan, himuha kaming iyan makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria putlig kasing-kasing, uban ni San Jose iyang bana, mga apostoles, mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas katuigan, uban nila mo ikaw ang daigon o himayaon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya giha kaniya gihata gana kani mo makagam nga mahan dias kayusa sa Espiritu Santo dungog himaya hangtod sa kahangturan. Magambo dahil samahan at ang gamito ng mga puwang ito nila sa ating mga nabos. Inunuan luwasan
kaayo mini mo Ginoo, imaluwasan sa nandautan, agatagi mi iskalinaw ning panahona, tinabangan sa imong kaluhay, mahalikay kami kanunay sa salag, mahilayo sa nang kasamok, samta na paabot ming malaman sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Sa Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kalinaw ihatag ko kaninyo, iyaw tanawang among mga sa, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, hatagi mi sa imong kalinaw kahiusa, buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Karon atong ipakita ang atong pag-inigsunay, niya inya may imong tubad. Are you a good shepherd? Sige, inay man tupad. Maayo ka bang magbalantay? Kini mo ang kadero sa Diyos sa nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan, mong gidapit alang sa pangaon sa Ginoo. Ginoo, nilapakayin kalawat. Panipamulong lamang, maay. Lawas ni Kristo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaas sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man tika madawat karon sa paaging sakramental. Umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug giusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Umayong magbalantay, patalighugi kaming imong mga panon ug ipahimutang diha sa sibsibanan nga walay katapusan kaming mga karnero nga imong gitubos pinagis bililhong dugo sa imong anak. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kamong nagnonot, kamong naa sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay na masakiton, mahimo nga inyong ipataput
inyong gunitan ang inyong TV monitor alang sa panalangin, pag-ampo alang sa masabkiton. Iduko ang inyong ulo o pangayoa ang kaayo, ang kaluoy, ang gugma, ang pasaylo sa Ginoo. Aron iuli sa Ginoo ang imong kusog sa imong lawas, sa imong kalag, sa imong unahuna, sa imong kasing-kasing. Langitnong Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailo diha sa kasakitan. Dungga ang among pangamuyo nga among gihalan alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian. Makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos ug sa iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoo Hesukristo imong anak, buhi ug hari uman kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Pahimudsan ko na lang ning higayon nga kamong nagnunot og nananaw mi apil og misalmot nining Santos na Eucharistia alang sa masakiton, among ipahibaw kaninyo nga dinhi sa Archdiocese Shrine of the Immaculate Heart of Mary sa Mindanilla. Doon na may mga kalihukan sa matag unang bulan, sa matag unang Sabado, sa matag buwan. First Saturday Devotion. Ang una, gidapit mo na mo kung mahimo nga mukuyog mo sa Penitential Walk, matag alas 4 sa kadlaw, inig Sabado, unang Sabado sa matag bulan. Ang tuyo ani, atong gitubag o gitagaag pagtagad ang hangyo sa mahal na Birhen Maria for the conversion of sinners. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagangam sa tanan. Ang Amahan, Anak, Espiritu Santo, halad ng misa, di ang gugmag kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia. Kita o maghalit kita, manhaw na siya. Sa kahayag niya, nalamdagan kita sa tanang paglalakan. Adunay daghang katawhan, naghuwat sa kayuman. Dali na kaigsuunan, at doon ta silang tanan. Maglipay kita o mag-awit kita, manabanhaw na siya. Sa kahayag niya, nalamdagan kita sa tanan ta pag-alatan.